Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano ba na sayang kaagi karon? Mo kining sa kababay nga taga Tabuilan, Cebu. Apan, ana karon sa Argao, Cebu. Hanggang tumatatampo, nagdasangan nga itang. Tinuod, itang. Imo na kong gisugot. Oh, Michael. Uyab na ta. Salamat kayo, tang. Salamat kayo, ha. Huwag ko nimo panto sa ugdugay. Imo din kong gisugot. Basta kay isaad lang ginako kel ha. Gadilig ko nimo pasakitan. O itang, ako na isaad nimo nga ikaw ra gid ang akong higugmaon. Ugwa na ilain pa. Salamat, Michael. Day, tinuding ako nadunggan nga uyab mo ni Michael nga pag umangkon sa kumbana. Oh, day. Aw, hinuon. Buotan naman sa nas, Michael. Mao bitaw, day. Nga ako na lang sa diyang gisugot. Tang, Domingo maron. Manorita? Asa man sa tamanuroy? Mananaw tag sini. Kay na may bagong ulong salida. Sige. Paabot ako kadiyot ha kay mag-ilis ko. So man, nalingaw ka sa salida nga itong gitanaw? Perting lingawa. Ya, asa man tapaingon ini ron? Agad ako nimo. Pwede pa man tamang laag kay sayo pamansad. Sige, sige. Nanglaag ta. Unya na lang ta mamauli kung ngit-ngit na. Michael, ingon ka mang laag ta. Nanood man lagi tayo ng gamayng kwarto. Love ko nimo dili. Ako kakang sugton kan dili pa kanako, love. Nasa to pa. Kung sugot ka sa kung gustong bata nimo. Unsay, buot may pasabot. Dili na ta bata itang. Naibaw na ka sa buot ang ko ipasabot. Michael, Sa di ko sa kung gustong bata. Michael. Pila naman nun kabuan nga wala ko reklaha. Kung maon ha, mabdos ko. Akong pahibaon si Michael ini. Mayo noon nga mabdos na kaday. Nalipay ka nga may umaabot na tang anak. Lipay kayo eh. O sa may plano ni mo ron? Maglipin na sa taday. Unya lang ta magpakasal kung may budget ang ta. Sige dong, magtipon lang ta. Ha? Mga duta sa inyo? Uday, araw masad nga mailahan ka sa kuinahan. Asa man ang inyo? Sa Pardo. Maudining akong umagaron. Mauni siya ma, si Itang. Day, si Mama Rebecca. Maayong adlaw, tita. Ay, usay tita, good. Mama na. Kay mahimo na mag-anak kong umaga. Buotan naman sa day mong mama dong sa. Buotan maginas mama gyud. Labi na nga iyak ka nang nauyunan. Maosad. Kininday, wala ka usa ko ha. Asa man ka? Madto ko sa ko amigo. Mubalik na kadayon? Wa sa ko mahibaw kung makabalik ba dayon ko. Una lang ako nagkaon ha. Kung gutomon ka. Mula ka nasad ka? Uday, Asa man ka? kanang naara ko atuon ka ditay. Madto ko sa ko amigo. Pila ka adlaw naman nga wa mauli si Michael. Asa man gyud ka ni siya maglaakan? Able! Niya na si Michael.
Diin man ka. Nganong karon pa man ka na uli? Pila ka adlaw man kang wa dinhi sa ato? Ayaw kong surang-surang nga ha. Pilde naman ko. Sa pilde. Diin man day ka. Nanari mig manok ko eh. Pilde ko. Nanugal kag manok, Michael? Ha? Sugarol day kag manok? Lingaw-lingaw ra god. Lingaw-lingaw nga pila nakakaadlaw nga nawa dinis bay? Basta sa mo ka. Michael, oy mabdos in taon ko, uy. Og pila na lang kabuwan akong pabuton, mga anak na ko. Undangin na in taon ng imong bisyo. Maluoy taon ka na ko. Pila na lang kabuwan ang akong paabuton. Mga anak na ko. Og si Michael, wa gid gapon siya mausap. Nagpadayon gapon siya siyang bisyo. Siya na tingali ning naabot. Oh, ma, ikaw man lagi niya. Andamang imong mga gamit. Aron mo uban ka na ako. Ha? Asa man, ma? Sa among bahay dito sa Pardo. Ha? Nga naman. Nakadungog og balita nga gipasagdan ka lang ni Michael din eh. Kay nabuang panugal og manok. Oh. Maong uban ako. Adto ka o na istar sa bahay. Kaya ako ni bahala sa imong pagpanganak. Ha? Manarbaho ka? O, ma. Aron, makapalit og mga gamit ni Inday og gatas pod niya. Kaya unsaon, wala maging magpakita si Michael. Mamalihog unta ko bantay ni Inday, ma. Ayaw ka bala ka. Ako rin bahala sa akong apo. Salamat in taon kay nakasudayon kong trabaho. Makapalit og gatas ni Inday. Si Mama Rebecca maning nanawag. Hello, ma? Itang, pauli tayo diri sa bahay. Ha? Nga naman, ma. Ang imong anak, namatay. Unsa? Mga ano na hitabo man eh. Nga nung namatay man si Inday. Di kalit man nagsulirap ang iyang mata. Unya nilang hangtod nga namatay. Inday Lourdes! Inday! Itang, Nga nung nagpakita pa ka na ako. mga hilo ko pa sa hilo sa akong gibuhat na mo. Kunwa pa lang unta ka magpasagad sa imong pag-aamahan. Kunaa pa lang unta ka uban na mo. Kunaa pa lang ka nga makaatiman sa atong anak. Buhi unta tingali si Inday Lourdes karon. Pasaylo alang ko sa kong saday. Usaon man ko nga nabuang man ko sa sugal. Pero mag-usab na lagi ko day. Labi na kung imo kong dawaton pag-usap. Wa kay pasaylo nga madawat gikan nako, Michael. Palayo na ako og ayaw nagpakita na ako bisag kanus ah. Itang, Oh, kumusta ka naman, Daitang? Okay na nang. Naka-move on na in town. Maayo hinuon. Nalipay ko nga nabalik ka din he sa mga trabaho. Kaila ay kayo, oy, ugwa ko'y kauban din he. Kinahanglan na akong kalimtan ang mga sakit nga nahitabo sa akong kinabuhi ng ana. Sakto kyud ka. Sige lang, Day. Naon niya ako'y ipaila-ila ni mo, ha?
dili ka magmahi ini kay buutan ni Dawhana. Mauni ang akong giingon nimo nga akong ipaila-ila nimo si Vito. Doong dito si Itang. Hi, Itang. Hello? I love you, Itang. Vito, May paglaong ka ko. wa pa ka makailan ako, Vit. Nakaila ko nimo. Og nahibaw na ko sa nahitabo sa mong kinabuhi. Oh. Konsulton na ko nimo, ha? Magpakasal tayo ta. Ha? Maayo ka na nga akong sugton si Vito? Oh, kung may gusto ka niya, ayaw na lang paanto sa ang tao. Sugda na lang. Tinuod ka, Tang? Imo na kong gisugot. O, Vito, uyab na ta. Karon dayon. Hikayon na to ang atong kasal. Nadugay man lagi kag pauli, Vit. Nag-overtime ko dahi. Mao ba? Dali na, mga anak ta. Ika na lang ikaon kay busog ko. Pero may naman ning dagdugay mauli ning tawana. Ugma, ako ni siyang apason sa trabahoan. Nanggawas ng mga trabahante. Tuara si Vito. Uy, may kasikit-sikit man isang babae. Sundan ako sila. Mala, nagsabak-sabak og babae. Karun ka. Maode na imong bisyo din, Vito. Itang, Paingon-ingon pa ka nga nag-overtime ka, ha? Pero naday kay kasabak-sabak din ha? O ikaw sa bayana ka? Nahibaw man unta ka nga may asawa ning tawhana ni patol sa kaini, ha? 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 gusto na mo na, Itang! Gusto na! Ayaw na pauli sa ato, ha? Pag-ipon mo ining imong kabit! Human sa maong hitabo, nangayo og pasaylo si Vito nako. Og nihangyo nga ako sa pasayloon og magtipon mi pagbalik. Pero wa na nako si Dawata. Sa pagkakaron, tuwa si Vito sa iyang kabit. Kaninyo Vito og Jacqueline, manghinaot ko nga malipayon mo sa inyong kinabuhi. Dinhi na lang kutob, gading akong tampo. More power sa RMN.